Hi, simulang hilin eh. Afternoon, maadong hapon sa tanan. Gari ko Garcia, wa ko makabidyo ganiha pagbiyahe kay. Siguro mag-video biyahe kay ang gisaklan nga series kay na may sounds. Kasi pag-abot na lang to solution kay sa baaman kaya apoy lang sa ninto wa ko nagkuan, wa ko nakabidyo. Dahil na ko pag-abot ko. Abot ko. Tapos kaya niya, mangita tagsudan be. May barbecue kiyang? Ay, lingkod. Nudlay na. Kuan, nanay. Pauban ko silang baboy. Kada ilang baboy ko nung taga nakarong senyor San Isidro Labrador kay nang pista dani, kuan. Mayo 15, 14, 15, San Isidro Labrador man eh, diagas kaya dia. Oy, yung anak dia si imong papa. As Taiwan, diarag imong anak, narabutin yung comment danis, ang vlog nga, ito akong Diyos Taiwan, ningin siya nga. Uy, nalidalis Taiwan, lagi imong masamong nanghilin. Parang ko katimaan sa, kuhan, di mag-open danis, ila kayo ang signal daan eh. Kuan na din comment sa vlog katong nag-vlog ko nganing sa nga kuan. Nadis agi mong masamong nang na ni Taiwan na putos Taiwan si Jang badiha. Okay sa to. Ja. Agay mama. Da, ang ina dia. Pero pinakalay lagi din is ila nga di puganan mo isar dugay kay ano ko ay signal dani bisag pangkik suwa. Musay bitanas na lay og muani ko dani inigi kanan sa kuan na pagbaundan nga. Kuan basta masud na gayud sa Garcia wala ka din tawad bisan pang tics. Kasi na manawag ba sa nag-load may nag di ko na makontak-kontak. Boban siling ganahan man danig dugay-dugay nga may signal na nila pero sa wa pay bagzo. Okay ni sa dani kaya sila kuan tong wifi. Pag bagzo kay wa naman pag bagzo ka pag nakabuan wa kasi ka signal man lang. Di ko mamutang umuhay ni gusto ko muli. Nilagyan kayo matatas yung baboy. Natanong ko silang baboy kay walang baboy ito ganad. Yawon ko ito ng karong pista. Manhibak ko. Ano sa desa? Paano desa? Mama. Talo nga. Mangita tagkuhan kiyang. Mangita po tag sudan barbecue. Biyak kaya. Dala lingkod. Araw ba ni mong papasimong kuan? Kaya imong papayag nga to ka Garcia nay. Mahalagi plite, ingko plite Garcia nga sa una 40 ra pasaka karon 30 na. Ja pag magbahan pod. Uban pangaduan tagon halitin. Pag talaguban pagantag 100 ganiya mo di dabtok mo sa kay uban. Sa kay kog series. Bislang unas kaya na mo lunglung na mo kang lunglung bi. Dili mas imong papa. Pero sige, na. Malki na Muna yung gingari kay mga tumig uli may gali siya ugma. Kay jang mama mula ka umadtos koan. Buhi ko sa tortis. At tunis baibilin kay naguli jang mama natos alis siya na pag mama muli. Ato pas alis siya kay bisag nasbay nay dita. Ano ko daan yung may kadita-dita daan ni. Hakag kadita-dita di dapat yung lugar ha. Masul mga tao ni uban kay na may ilang sariling wifi ang wain taon unlud. Takay mo tara yung baboy. Magpasa makas mama. A few moments later. Kaya dia. Laki baboy. Nagkakari kay di man ni amon Isa man na. Di naman mala. Kani mo day? Cute din isa. Ano ko nang Ayaw. Ma apna. Nawan na kami ito dikit mala. mo yang. Dako na di mo day. Ayaw ka nang uras ito pa na. Ala. Ayaw pa din. Ayaw. Ayaw ko sa baby. Ayaw hilang ko baby na. Ni ko ba ko day? Ya. Day, gamay di ah. Ha. Musig na ba? Sa maling kamay. Ilang bala. Bisaya na. Bau. Okay, baba, baji mana? Baji. Ah, baji. Sabi mo. Ako na.
Kami mo buzan ng tiya. Sini ka buwan, day. Ayaw na. Baboy ni Herlin, ha? Ang tulig-tulig. Ano pa ka? Iya. Amat na ako. Sino yung lawag baboy? Tanawa ba kayo mukha na ko ganti gamay bali niya. Mimi. Pig na bi. Kaya kung babaw sa day, kaya na September? Ha? November, December, Enero, Pebrero, Marso, Abril. Anong biyay? Ikaw kasta eh? Ako ikuha sa tai. Kung kasta itong tiya. Langhangan ka. Nababay. Hindi ko na mo? Nababay lagi. Lagi nababay. Nababay. Saka lihat kilo. May bago yung pinalit si mama. Kaya pa niya isang adlaw. Sila po na. 6 mil. Ha? 6 mil. Ano po? Ang mga niya. Yawon dahil kapista. Isa din eh. Ihaw na. Mulubog kay magpaligo man eh. Buwan. Ayaw hihigan gay init. Giligo na ilang buntag. Naghapon siya muli kong baboy. Di lagi mama kay gikan Ito na. parang dik parang November na, November, December, Enero, Pebrero, Marso. Abaling na, mulai kabon mo niya. Ito pa nagansig balik siya. Palit lang eh. Ha? mil man nanalo. Kay gasan man ibang Sino mga halanig kapista? Kada pa siya mo mag-ihaw? parang naman. Barog dik. Hoy, barog. Paligo mo na yan ako. Patulog ako. Balog ba, balog? Balog. Ligaw. Ha? Ligaw. Baboy. La. Naginuo ko. Ngayon nagtubig ang sarili pagbukbo. Ibuti. Ako. Ang gulaw ko. Saan na yung ba? Ang luto-luto? Hindi mabuzaw sa bukaon. Ako akado. Dah. Kawai penutuhay na di panihapon raw. Kuan pamahaw. Pangmayuhay po ni. Pangmayuhay? Buya bilang. Pila pili kabuan mo buya? Kuan sugan na daw. Sunod dos kan Herlin. Binuo ko. Ako alin buo damo. Buya. A few moments later. Babaw ko may barbecue ladyo mangin nag-barbecue adto. Ang sa sudan dia nga adobo nga kuan ja daning snack pa siya. Unsa ni makanay mo? Singa din makana. Kay buko sa paborito walang gipay tanog. Palit unsa ni makana panaday? Day? Punta na siya. Ako kaba ko. Na malingas hindi na nga naibudbud nga murag. Ha? Crinkle. Unsa? Unsa ko na? Chocolate crinkles. Hay kulit crinkles. Bungaw. Saan? Mo yung paborito? Iulit sa lisa, wala ba yung anas? Alis, mo palit lang tawag matos. Tatuin yung bikiri. Nalagay dito nila sa bikiri nga nakailan na ho. Chocolate crinkles.
Isang itong tindira ha. Kailan ka ito ni mo rin tindiras ko dahil natin kailan ni mo ito? Asa? Ang tindirang bikirian na junction? Eh? Na, hindi kailan na ho. O, kita ka sa vlog siguro na ho. Kailan mo na ho. So, alam mo nga tos barbecuehan kay kuan. Kanang na ladyo kuno ka doon. Sa hapon na. Mag-alas 6 na. Ano na miss kay activity dari. Yeah. Sabot may ako sa buntag mag-walking kasadyo. Kay magsakay ko ng bike. Kay ano makita siyang papa. Laro, kumawan. Just bike ni gamay na mida. So, nagdaking bike. Saan mo kung bike gagara? Mag-bike mo, mas Jem, ako'y magsunod siya mag-bike. Tanga magagto? Kay, Bogi yan sa tunida. Tango man. nagkabali yung bike, bukod yung pag-upagal ng gipalit. Naluag! Kay, Grabe man mo da ah. Garaan man. dito magsilbi. Pwede pa itong tayo. Piutan. Huwag tanim ta ka mao. Di mata, di ka dito. Alaman na! Ilama lang ha. Bike, gamitan mo. Lies. Kisa may yung pagot. Dito di ay. Oo, matapagta. Sa maka, sawat mo sa mata, kay ulit ang mga alas. Oras na mulis alis siya di ay. O mabuntag, magkuanta, masuri ta, isuri na po tagasub. Ano na yung kuan? Na, babay na kay, kuan na. Na, babay na kay, manihapon na ta. Manihapon na sa bang tingog. Si Adan, si Kia. Naaga na sa kadyo. Bitaw, naaga na sa kadyo. Ang vlog ko kuan. Magkuhan na ni sila. Pamanay lang ba ay magtipon nila tos Cortez. Mamanang upat na sila kabukad to. Masa na ba yung ito Cortez. Uy, masaya na ski ah. Ano ko gigit mo namin doon na wala si Pangkia? Hani ba nung karaw-karaw? Agsin. Ko, gigit nun magkaroon ako. Ako tasi sa jupagani. Sado nga, itong sa taglakaw, mamang ka. 6. Una. Niya ito, alagaan na pa niya ako. Ito, binasigan ko, no? Agay, Kia, agay. Agay. Ya! Yang lagi adubong sa mana? Ay, lumpia dahil isa. Dahil na Kia. Maksudnya yung kuan, tikpan. Apa dira lagi na kay ang kuan lang. Asa mo kami gud Kia? Ari ka sa pisto. Silaki. Pag dira ka na suya man, kay gusto mo paggawas. Bo ang kadaan. De. Nanay. Pagburi na, Kia. Kani mo luto kay arong iskon di sa kadagani mo. Para. Di ka mga kayong papakyang? Na agay Pa. pa na pansit kanton Nga po namin na. favorite. Dali na nay. Kayong papa. Kanay ari ko dan ato bangan ari kada. Kayong papakyang, ginaman niya po na pa. Nga, niya po na kuno balong. Nga po na yung body dia. Ato ka tanay ka nga. Pansit pa niya po. May barbecue, ngita daming barbecue, ladyo man. Ay. Bahaw. Mga man zada ng pansit kanton. Kuan. Kanton guys. Pansit kanton bitaw na nga. Pansit laing nga pansit kanton ni nga Pahit-pahit ba kasi kamot? di instant. Luto ni na ho. Niya po na sila. Sadyo pa. Dali na nanay. Budyo sa kong Kia. Kaya isang papakuno, yagdag pa niya po. Init. Hindi na. Agluto ba? Pagtarong lagi, juping nana. Ya. Sagol-sagol lang sa daan ay lumpia gan ng buntag. Sa isang nahurot. Sagol dari. Ano na? Sa isang nahurot lang sa daan. Adobong tambok. Dubong tambo. Suka ba? Kasuka. Ano na na? Kasi yung mga bata ng gidua. Laya? Naman. Ano ang gawas? Kaya si Ano ayaw mo gawa? Ikaw magawas ka. Kasi yung bata ron. Kit Althea og si Kisi og si Sian. Diyaw, magwasap ka ang gabi na.
Kasi nga wala mo gawas gabi na. Ito panundog. Ha? Mga nga nagpansit kanton. Tiro sa ba? Sinuro ah.